Tana. Gi. Na. Basta ikaw bahala ha. Kuha akong bahala. Miss. Nakoy naknak. Naknak. Who's there? Mahogani og nara. Mahogani og narahu. Mahogani ka. Nara ko dire. Musaon nimo. Ma'am, galing mo pala dyan Hindi ko alam Ni mong pick up line ba? Mura si mong dagway. Aw, nindot. Dili. Karaan. Sakita sa nimong manulti day. Uy, pay mulakaw. Sus, permiro palang gali. Bastid lang dayo. Nakoy maayo ay. Nakoy nahibaw ang manglumayay. Kinsa man? Tetay Ukoy. Na, tayo ko'y sa una bitaw, diha ko'y amigo nga nangay og nagkwag lumay wa man mo ipik. Wa man sad ko to ni bayad. Aw, mao ba di ay? Na. Sige, ato suyan. Na to Sige. Uy, Tetay Ukoy. At Ano? sinso na ra. Oh, naidi nga. Ako ning pamuhat og lumay. Hindi totoo yan. Makuha tayo maglumay. Bola lang yan. Ano say bayad ka? Ay. 2,000 lagi kada usa. Bilay mo ibahin mo. Wala ano. Kung tardi ka maminyo. Aw. Ipik man gid ka na dayon. Oh. Epic, basta na kwarta. Eh. Mag kuha na mo ani hid sa inyong kamot. Ya. Nya ihapuhap dito sa ano ba? Ang mahikapan. Ang mahikapan. Aw, kuyog na ninyo. Yay. Sus kani. Epektibo mo ka. Oh, Bayari da Oh, yun. sige, sige. bayad di. Oh, Oh, salamat. Balik-balik. sige. Ilukok kayo ipakita. Ya, di ni namo ipakita. Ayaw. Ya, ay, asa ka turong bayana ay. Uy, tuara! Oh, sige na, pagpagin na sa imong kamot. Oh, sige, sige. Sige. Mo may pay. Di mo. Sige. Kuha, kuha. Kana, Abli, abli. gamaya ragsuot sa pila to. 2,000. Ah. Wow! Wow! Puta! Makaasawa na Kani! Ano man na sila diha? Kani. Diyos ka bagot. Bagot. Kinsa ka? Wa na mo kailan ako. Oh, ako tong imong amigo. Klaro, May oy. gitu kayo naman, God. Nata may gihupan. Sa may nagyupan ba? Di mo makalimod na ako, oy. Dugay na kitang amigo. Wa pa ko na tao, amigo na ta. Grabe ya. Isa, God ay. Kay baw, kanay ng mga dagway. To, hibaw na kay ko na katong na. Chicks to, inong gipangita, Wadi no? baya. Katagan yun. Ah, so ikaw. Ay, sabad ya. Kay among gihupan lagi. Ano naman di ay? Ay, chicks ba? Chicks. Lumay! Hmm. Oh. Egg lang nga. Lumay! Lumay. Lagi. Asa man? Kani, kani. Wa na Punta na. labot. Oy, kamera na. Oh, Makitaan ko lang to. Epektibo ka na sa imong kamot. Oh. Ay, tingag mabayo tani mo. sabay ba? Oh. Nakoy na matikdan nimo karon. Nga naman. Mura laging ni gwapo karong panahon. Kami Oo. maduha. Gwapo gi ko, uy. Kami ray nagtabi. Okay, ari ko lang ako. Ay laglakaw. Awasa man. Bitaw ba? Kanihan ako na matikdan. Nga naman. Sa una, magtanaw ko na yung mga muram kung mahadlok. Karon. Karon kay basta na imo ragli. Ano ka bakla? Di na ako ma-explain. Mura ko magsigig smile, magkakita nimo. Isa. Hala ka to na nang lumay. Nga naman eh. Na mo man tong gibutan sa imong kamot niya. Katong nagistorya mo dihang dugay mo nakita, nag-apirman mo. Naka-apir ba gud ay mi ato? Hala ka klaro ato. Hala.
Abi ni mo bay. Guwapo kay. Ano ka, bakla? May guwapo kay ka bay sa kumpanan aw bay. Sus katong nag-apir-apir ta ba? Sus, may guwapo man ka oy, ngano ka to? Sus. Hmm? Sige na. Who's there? Ug maho gali ka. Nara Gani. ko dire. Aw, Mahogani, kay mahogani. aw mo gani aw. Lumay ka na kung isagol sa utan. Ganit tagot-tagoron ba? Bay. Munggay man to. Kanido. Isa. Sukal pa. Ayaw lingi na ko sa kana ianak ka na ko. Yo sabi nga to kanang murag. Na diha. Kana. O, kalabot. Kamera na ha. Ay kami. Kamera na! Adi kami na. Isa bay ba? Ano katawa na mo? Lami ay katawa. Gwapo lagi kay karon tan-awon lagi. Na. Sinindiyaw malagod ka to! At